Unsa? Nasakpan ka ni... O lagi? Yang usawa mo na ni mo. Kapila na ba ka nasakpi? Nakoy plano. Unsa man na? Unsa ni? Nganong nag-set up din Ali, babe. Naibaw ko nga, dili ko deserve para nimo. Nagkagugsa nimo. Yuki, Pero gusto na kong mag-usap. Please. Pakasli ko, Ali. nag-propose ka na ko? Human ka na sakpi? Kuan ka lang, sa tinuod lang. Gituyo na ko nga mag-away ta. Aron, makaprepare ko ani. Unsa? Pakulo na to tanan, uy. Ako isaad ni mo nga mag-usap na ko. Kung pakaslan ako ni mo. Muhatag ko sa akong pagsalig ni mo, Yuki. Ugunta. Dili na ko ni mo pasakitan og usapa. Dili na, Ali. Promise. Thank you! Thank you, thank you. Grabihan ko di mo makadag kayod bay. Siyempre, mag-usap naman ko. Nangita ka na kong trabaho nga, dako-dakog sweldo, bay. Ako na din sa Cebu City bay. Nasiganahan ka. O sa mga trabaho. Call center agent? Oo, dako mo ko ng sweldo. Oo niya. Malayo na day ka na ako. Karon na ni. Gusto ko nga matrabaho ta maayo. Samtang wala pa tayo anak. Para makatigom ta. Oh, sige. Basta way sagol binuang dito ha. Promise. Why binuang alam. Yes! Kauban na kitag balik. Mas maayo sa bay. Para nakoy kailadaan din eh. Aw, ikaw pa. Dali lagi ka makamigo eh. Ikaw pa. Dali manggani kay ka makapang chicks. Dili na karon, bay. Focus na ko sa mong future. Kumusta man ka diha, babe? Okay na ko, babe. Trabaho, bay, ragid ko permi. Wa kay lagaag diha. Wa, baby, oy. Buutan ki ko din eh. Pero babe, dili sa ko gusto nga dili ka maglingaw-lingaw diha, uy. Gusto sad ko nga mag-enjoy ka kay dili na balalim magtrabaho. Salamat, babe. Sige lang. Kung di na ko busy, basin mo, suroy raw niya ko pohon. Ayo kay may uban ka karon sa birthday sa atong manager. Gusto na sa kong malingaw sa kong day off, bay. Aw, ano yun? I hope you enjoy it, Mom. Yes, Ma'am Marta. Enjoy ra kay me. Ay, ma'am. Bago din natong kauban, ma'am. Wa pa mo magkaila kay wa pa man ka makaduty gikan bakasyon. Oh, okay. Hi, Gwapo. Oh. Hi, ma'am. Kagwapa niya. Hoy, mahilis ba ako, ha? Oh, sorry. Samot ka kagwapo nga namuwa ka. Sige pa. Pagkuha pa mo gimnanon dito, ha? Sige, ma'am. Salamat. Excuse me. Matas kanahan baya, gatwinkle-twinkle baya. Pilit man ka na imong tinanawan ni Ma'am Marta? Ngano ka? Gwapa kay bay. Nya, sexy. Nano siya uyab, bay? Way uyab, bana hinuon na ah. Huwag to sa lang nasod ang yung bana. Uy, mo ba? Naman. Sus. Kung ako'y bana to, di kong trabaho layo eh. Kagwapa daw. Nya bay, kung patulan ka ni Ma'am Marta, masugot ka. Ha? Ha?
dili. Bantay- Loyal ako ni Ali, bay. Bantay bitaw. Tanawon bitaw na to. Yugi, o balik ko later ha. Naka-meeting. Ako, ma'am? Yes. Gusto na ko nga ikaw na maimuuban-uban ako sa akong mga meetings. Ayaw ka bala ka. If madugay tag-uli, extra income na nimo kay overtime naman na. Okay, ma'am. Sige na lang uban ni Ma'am Marta bay. Trabaho ra na, bay. Ayaw pag hunahon nagdautan. Unta, trabaho ra gyud ta na kutob. Kay anha ra bagina magsugod nga ma-inlove kung magsige kuy-kuyog. Bay. Unsam ko. Si Ma'am Marta na lang gid ang permi nga naasa kong nauna. Piktado sa kuskisulti sa kong amigo da. Naduta na ka ko ni Ma'am Marta. Kumaw. Parehas ba sa kami gibati? I love you. Ma'am, Yes, I know. I know, paspas na kaayo. Ako sad, ako makasabot na ako. Minyo ko. Huwag nahibaw ko nga minyo ka. Pero dili man nato control lang itong kasing-kasing, diba? I love you too. Tinuod. Oh, gusto na ko nga maako ka. Kana kong... Imo na ko. Yes. Imo na kayo ko. Unsa man ako naibawaan? May lain na daghang kitabaho diha? Oh, ha? Oh. Nganong murag na kurat man kayo ka? Ha? Wa ka masuko? Wa, uy. Nganong gutaw masuko man ko. Dili ba lalim nga nagtrabaho na gani ka sa opisina o niya gihimo pagid kang right hand sa inyong manager? Bilib na gid kayo ko ni mo, Yogi. Nagbago na gid ka. Responsable na kayo ka. Oo. Oo, bitaw, Ali. Doble ang akong trabaho din eh. Mao day busy na kaayo ka o tagsa na lang ka manawag. Abibyan ako namabay na ka diha. Ha? Wa, uy. Di na mahitabo, no? Ikaw ra ako. Sige na kay may buhaton pa ko, babe. Ha? Bye. No, sabi ni Smart, ha? Hindi mo kayo nireplyan. Huwag perming busy. Nantuon ako sa iyong office, me. I'm sorry, Yuki. Pero I think, kinahanglan na nila itong undangon. Unsa? Nga naman. Tungod kinigilty na ko. Nakasaan ako, og... Ug unsa? Mutugan na lang ko rin mas tinuod. Gawas ni mo. Naapa ko'y laing uyab. Unsa? Sakto pa. Duhaming imong kapit? Oo. Maong undangon na lang ni Nato. Mas maayo pagid siguro. Lisura na eh. Pero, sige lang. Mau manisakto. Kalimutan na ako, Smarta. Ma-file kong leave. Magibakasyon ko sa kong asawa. Basig makalimot ko ni Marta.
kapresko sa hangin din ni Biboy. Salamat tayo ha nga nigahin yung kaog oras para nako. Nag-enjoy kaayo ko og na-relax ko. Oh. Babe? Yogi, Ali? kailangan ba ni mag-una? Okay na ka? Yeah. Mag-serious ako, ha? Mura ka rin mo gito, kay mangumusta ka na ko din sa opisina? Or ba sino si Ma'am Marta ang imong gustong kumustahon? Dili, oy. Oh, okay. Bay, ni bakasyon sa si Ma'am Marta. Kay nauli ang yambana. Unsa? Nebaw kong sayop kini akong gipati. Pero, di ko mahimot na nga. Di makakita niya. Iligbalik na ko, Jote. Mag-message ko nga. Magkikita ko niya. Aron mag-istorya may balik. Salamat kinito nga ka. Oh, dito nga ako kay na ako'y mga na-realize, Yuki. Unsa na. Dili din ako kaya nga mawa ka. Parehas ta. Mabuang ko sige ko na una imo. O gusto na kong padayunon kung unsa may naan na to. Bahala nagpatako. Yuki, Naibaw ko nga daghan og mujad sa mong sitwasyon ni Martha. Pero di mo makasabot kung kamo na mo ina sa ingon nga sitwasyon. Selfish mong paminahon, pero padayon mi kung asa mi malipayon. Dili na nakutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.